walay mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Walay mabasa. Walay mabasa. So nagtuo mo butang di mabasa. Maayong hapon sa imo amigo. Maayong hapon, Brad. Maayong hapon. Pwede ba na ko i-confirm kung unsang imong pundok, sir? Direct to God. Direct to God or Seventh-day Adventist? Di na ko na ito ikaulaw itong pagtuo. Ang Seventh-day Adventist Church, direct to God na. Wala nagahapit og lain nga God. Di, ang akong pangutanan nimo, simple naman kaayo. Kung sa imong pundok, di na ko na ito iligoy-ligoy. Direct na nagtubag. Di ba? Direct to God. Yung pagkauman ni agi mong Ellen G. White. Wala, wala na mo nagisimba si Ellen G. White. Pinagituuhan ninyo sa mag-Kristo, di ba? Nagisimba, advisor na mo na siya. Messenger of God. Advisor. Asa po na sa Biblia pagkano? Nga dawaton niyo sa advisor. Messenger of God man siya. Wala siyang tudlog bakak. Pero nagtudlo siya bakak. Adili gid siya angay. Mo tanaw ta ko, Brad? Gali, pero kinsa ka kahapon nag-ingon no nga sumala sa Biblia nga messenger of God siya. Ang Ginoo kay ang ipang tudlo niya, tudlo man sa Ginoo. Nawa gyud na sa Biblia. Dili man naingon nga mailan yung kamatuoran pinagi sa Biblia ba? Ay, di ba? Dili ay mo man yung argumento, di ba? Wala man kay mabasa sa Biblia. Wala kay mabasa sa Biblia nga nagsulti ang Ginoo nga mailan yung kamatuoran pinagi sa word for word. Nganong hilig man kay mo mangita sa mo? Lagi. Nganong hilig man kay mo gani? Nganong hilig man kay mo mangita sa mga word for word kung ingon ana ang tamang argumento? Dili lang pud na maayo. Ansa? Maayo na. Ansa? Di, so ambot pasabot. So kanang imong mga kaubang mga sabadista nga mangita og word for word, mga di gina sila maayo maghatag argumento. Ang akong gingon, dili na maayo ang ato ang fundamental belief dili mabasa sa Biblia. Like for example, isa. Fundamental belief dili mabasa sa Biblia niya. Inyong fundamental belief si Ellen G. White propeta di man na mabasa sa Biblia. dili man na siya propeta sa Roman Catholic Church. Propeta sa Seventh-day Adventist Church. Fundamental. Wala may doktrina. Nanas yung doktrina. Binuang man. Wala may doktrina nga si Ellen G. White propeta siya sa tanang relihiyon, propeta sa tanang sikta. Nabray. Mabalin ko sa inyo Wala man ko ni sulti nga propeta ba sa tanang relihiyon. Ang ako mabalin ko sa mabalin ko sa pundok ni RGC no. Kung naay mabasa sa mo ang doktrina sa mga libro nga propeta si Ellen G. White sa tanang relihiyon. Wala mabasa. Wala mabasa. Dili man akong question. Tepa amigo. Ayaw pag-apil-apil amuha man na. Ayaw sa lagi. Dili man akong question. Mo gani. Okay, mabasa gani nga Santo Papa. Okay, mabasa nga Santo Papa gani kay para tanang relihiyon. Subuot isa ba? Wala may kay mabasa, Brad, nga paminaw sa Brad. Wala magani kay mabasa gani, Brad. Paminaw sa ba? Ako sa kanila last. Wala may kay mabasa, Brad, nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church kay Santo Papa na siya tanang mga relihiyon. Mao ba? Sige, mutubag ko ha. Okay. Number 1, dili na mo pagtulunan nga sola escritura. Kay para pangitaan ko nimo letra por letrang mabasa. Ako ang naikatungod sa imuha magsukna nimo ana kay inyong pagtulunan sola escritura. Number 2, ingon man ka nga tawag ining dili ninyo na di inyo pagtulunan nga si Ellen G. White propeta sa tibuok kalibutan pero inyong propeta sumala sa inyong belief. Yes, alangan nga nagtudlo mo siya kamatuoran. Dili pa sa inyong tawag ining belief ninyo di mo motuo kung di mabasa unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Di mo na kinahanglan kanibalo man ka nga bag-o na siya nga propeta nga nahumana ng Bible. Nahumana namang Bible. Pero kung basihan nimo ang criteria, no? Basihan nimo ang criteria, ay sa katawa ba? Basihan nimo ang criteria, brother. Kung basihan nimo ang criteria, Brad, kung kapasar ba siya sa dili gud tinuod ang iyang pangwali, kapasar ba siya sa bakakon? Dili man tawag ining issue siya nga propeta. Dili man tawag tay basihan gud. Like for example, kung tayo nagtudlo si Ellen G. White nga abo adlaw mo pulay. Nagtudlo siya sa dili magkaon sa dulong tanan. Nagtudlo siya sa kining about sa council sa health. Unya kung supak na sa Biblia, Brad, tawgon siya nga isa lagi ba? Dili mo gud na mo kung issue.
Dili na may akong isyo ba? Ang punto, paminaw. Pasasa ng mga istorya noon. Paminaw. Ang punto nako, walay mabasa sa Biblia, kapitulo, bersikulo. Paminaw. Paminaw. So, walay mabasa sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Walay mabasa. So nagtuo og butang di mabasa. Di, wala man namo nagyana. Kay dili man na ingon nga abi kay nabasa namo tuhuan din namo. Gituhuan namo siya nga propeta ba? Explain ko ha. Okay ra ma-explain ko, okay ra? Dili. So mangutan ako nimo kung mag-explain ka. Di explain ko karon ba sa imong pangutana? Wala mo nagkina-explanation. Ako pangutana nimo, mabasa ba sa Biblia? Naman ako question nimo. Di ba? Wala na mo gituan. Naman ako question nimo. May mabasa ba? Tubagan lang og naa ba wala? Tubagan lang ko. Mutubag ko. Wala na mo siya gituan, wala na mo siya gituan as a prophet tungod kay nabasa siya word for word ng sultis Biblia. Di sabay. Wala ko nangutana kung unsa inyong pagtuo. Ang akong pangutana nimo simple kaayo. Mabasa ba sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga nanudlo ang tawag ini nga bala ang kasulatan nga si Ellen G. White propeta? Kaya mo man na inyong baruganan, God? Wala na mabasa, pero yung mga tudlo. God. So, nagtudlo na yung magkaroon o walay mabasa. Ay, mga tudlo po ni Jesus Christ. Unsang sitas sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang panudlo ni Ellen G. White tudlo ni Jesus Christ. Kapawal ba rin ko nimo dayon? Lain na po nimo, manluod mo ka na style nimo. Ang load ko na style mo, ayaw ko sa tawad. Gipaluopan na mute ra ba nimo? No, sa pawal mo nimo niya, dili mo ka maminaw. Lain na po Dili mo ka maminaw. Tarong mo nimo. Dili. Gitarong nga bisita. So kung ikaw, kung tama ka nga bisita, kung sakto ka nga bisita, sampa nagtubag ang speaker, maminaw ka. Di ba? Okay, para dili ka kung anon ba? Kaya kung ang programa niya, pagkahuman, binuangan ko nimo din magtubag ko, awag ka na magsapaw-sapaw ka. Di, ayaw, pag oras ka niya mo istorya ko, maghilom ka. Kailain man kayo sa programa, nag-istorya ko, nagyaw-yaw po kag imo. Di ba? Muhatam ako, ganyan ba ito, nihatam ko si imo hagway ka ganina niya, pagkahuman, di mo respetuhon ang akuhan-kuhan. So, admitido na mo karon nga, nagtudlo di mo og mga butang, nagtuom og mga butang nga dili mabasa. Maman ang tawag ang question, wala ko nagkinahanglan paglain bang tawag in question. Ang first question ka ganina, si pundok nimo, direct to God, yung pagkaman di katugan sa tawag ining kuan, di katugan sa kining si pundok lagi kaulaw ni yang pundok. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.